ni sa Kabadbaran last December last year, December 1 to be exact. Ang ako mga misa sa baryo tanan, especially pag Sunday. This is my first time for me to celebrate Mass on Sunday in the parish. O birthday pa yun ako, grabe ka. Kuan ka, timing pa yun kaayo, no? Birthday pa yun. Sa tanan nga namakpak, salamat sa regalo daan. So, namakpak man mo, itaw, joke rin itaw. So, ang tibuok kalibutan karon celebrates the solemnity of the most Holy Trinity, or the best known as the Father, the Son, and the Holy Spirit. And never attempt to understand the Trinity. Why? Mabuang na lang ta, di ta kasabot. Nganong na ay tulo ka persona sa usa ka Ginoo. Eh kung atong minuldihon kanang minuldi ra ba? Nganong nahimo mang isa ka Ginoo nga naman tulo man sila ka buok, tulo man ka tao. Ang Amahan, Ginoo. Di ba? Ang Anak, Ginoo. Ang Espiritu Santo, Ginoo. So pila ka Ginoo? One. Say one, nga tulo man. Pero dili na magduel diha kay to tell you honestly, dili na ko ma-explain the mystery of the Trinity or the Triune God in few minutes lang. It was our subject for I think 2 semester for 1 year. So kinsa man ko mag-explain of Trinity in 10 to 15 minutes or 20 minutes more. So ang akong iskutan dinhi para mas masabtan ug para mas masibo sa tanan nga ni Simba, especially sa pamilya nga ni Simba karon ini, ang amahan, ang inahan ug ang anak. Kaya ang importante magud sa Trinity mga igsuon, as explained by our professor, especially Cardinal Tagle, he says nga diyan na to makita ang ideal community in the Trinity. Wala na laing ideal community outside the Trinity, the Triune God, the loving Father, the loving Son, and the loving Spirit. So kana ra tahiya sa ilang relasyon ta diha magtuyok-tuyok nga grabe sobra-sobra ang gugma sa amahan sa iyang anak nga sa Old Testament it is always been the Father. Ang amahan pirmi ang magtudlo kang Abraham, kang Moises nga mao ni buhata sa mga propeta mao ni buhata. But when Jesus came, never heard ang amahan. In two settings, sa Transfiguration and in baptism, ingon ang amahan, "This is my beloved Son, in whom I am well pleased. Listen to Him." Sa iya na mo paminaw, di na sa ako. Nasabtan ko ninyo? So tanan gahom power authority gihatag sa anak. Wala naghangol-hangol ang amahan nga ako'y amahan, ako'y magbuot, anak ka lang. Dili na pwede. Sa balay na ay inana, mga papa, mga mama, anak ka lang. O isun ng anak. Pero pag masakit na po ang mamang papa, ay gara-gara niya pa. Kaya tok-on na yung gana. Mubangos na rin ang anak. Na. Kay mali man ang gipakita sa papag sa mama, power, misuse of power. Kang sa Father, all authority and power given to Jesus. Pero tanawa si Jesus during His ministry. Pagpangutanon siya, what authority nga naa sa imo? Iyang isulti pirmi, tanan nga akong gibuhat karon dili ni ako. I am just doing the will of my Father. So dili iya, not my will, but the will of my Father. So I hope you get my point. No, I hope you get my point. Nga, Jesus never monopolizes the power given to Him by the Father. He always recognizes it, that this power comes from my Father. I'm just doing His will. Nagbuhat lang ko sa will sa akong amahan. And the Spirit comes. The Spirit, according to our professors, is the fruit of
a loving relationship with the Father and the Son. The Father and Jesus. Jesus and His Father. Comes the Holy Spirit. So the Spirit of love. It is the Spirit of love. So kana sila tulo, wala sila'y abuse of power. They shared power. Even in creation. Not just the Father who created. During creation, the Son and the Spirit is already there. Di ba? Sa creation. When God says, let us create man in our image and let us, that therefore, this already the presence of the Son and the Spirit. Way before Jesus was born. During salvation, pagluwas ni Jesus sa ato, in passion, di ba? Remember that? During Holy Week, during crucifixion, pagpakamatay ni Jesus, di lang siya, with the Father and the Spirit. Into your hands I commend my spirit. Anak pagit si Jesus, asar man kaamahan, why have you forsaken me? Pero the Father is already present in saving us. It's always been the Father. Kaya di pa inspire si Jesus sa amahan, di niya kaya magpakamatay para sa ato. And balikon ako, and that comes the Spirit also. So kanya nga relasyon sa amahan, sa anak, ug sa Espiritu Santo, pwede nato ma-apply sa atong tagsa-tag sa kapamilya. Labi na ang papa, ang mama, ug mga anak. Loving relationship. Pag ang pamilya gani nagkahinigugmaay, na ay presensya sa balaang Trinidad. The Holy Spirit is with them. Kaya makita na ako sa pamilya karon, ay ano to kung mali po niya ako observation, halos magsige na lag-away. Gamay nga sipyat, banghag ang asawa, gamay nga sipyat, banghag ang bana, wala na ipagpasaylo. Masipyat ang anak, condemn. Tanawa sa gospel karon. God so loved the world na He came not to condemn the world, but to save the world. Inanaunta sa pamilya, makasala gani ang bana, ang muluwas ana, ang asawa o ang mga anak, dili kay hukman dayon ang bana. Maugyog ka, di ba? Moingon pa gani ang asawa, mamatay paunta ka. Tapos inig kamatay ra ba? Uban ko dong, tanawa ra. Mamatay paunta ka, tapos pagkamatay, uban ko. Kalami itoklods bangag, sige, higda na kay tabunan kag namay, lubong akong natinan na di gid masuksok ang lungon kay mubabag man ang asawa, mugakos man sa lungon, mahuot sa bangag. Gipaningot nagtuklod ang nagtuklod sa lungon, di magid masuod. Pila na ka minuto gipaning. Padre, asawa ni padre nga di man masuod ang asawa, mubabag mas bangag. Siya, ibta sa na. Magihulbot sa nga naman basta ibta. Pagka ibot na sa bangag kay katunga ra may nasuod sa lungon, komisis, sa padre, una dito sa bangag, o ay pagpagigdungan kay di man masigo og magbungan mugbangag. Una dito kay masahan ka siya, di ko oy natanawa ra, di man ka mo uban. Pahunok diha kay iapil kag lubong. Maigsuon, importante kaayo ang pagpinasaylo ay karong panahon na kay dali ra kaayo ang pagbungkag sa relasyon. Dali ra kaayo ang paghukom sa matag usa. Sa pamilya nagsugod ang pagkabungkag kay balik-balik ko nako. Kinsa man diri nga papa nga perpekto? Wala. Kung na may pamilya diri nga nag-uban, tanawan imong bana. Kung perfect bana, dili na perfect imong bana. Nganong gibutang ka sa Ginoo diha kay para ma-perfect imong bana, dili kay ang bana nimo perfect na siya, makasala gid imong bana, imposible nagdi makasala. Bisan pagpilay pusta, sugal naman eh. I don't know kung nakabasa mo atong homily ni Pope Francis, walay ideal nga marriage. Makasala gid ang bana. Pero tungod sa gugma-gugma nga sobra sa asawa, ma-perfect ra ng bana. Kung makasala po ng asawa, bana mo mag-perfect anak. Kita bitaw, nakasala ta, pero tungod sa dakong gugma sa Ginoo, luwas ta niya, dili kita dapat hukman. Mo na nakaparat sa kalibutan karon kay tumanta sa sugo sa darkness kaysa sa light. Ang sugo sa darkness, condemn, hukman. I-posted sa Facebook, pakaulawan, sulungon, ikiha, mga anak mag-away sa katigayunan sa ginikanan. Tanawa ra pag kaway mga buot. Grabing paningkamot sa ginikanan nga makapundar, makakwarta para naibilin sa mga anak, tas awayan lang sa mga anak. Nagmisa ko anak sa sementeryo sa Butuan. 18 long years.
before sila nakabalik sa sementeryo, because they quarrel with each other. Mga anak, tulo ka grupo nag-away. Nag-away sa mana sa ilang ginikanan. Ang nahitabo, gipamisa ko. Pag-abot ito sa sementeryo, alis mo ginginan, padre. Tarunga og humili, padre, kay nag-away raman sila, nagkinihaay, basing magbugno ni dire, 18 katuig na sila, wakaan karon pa, maunang tarunga, ngayon ko, wak man kay klaro, day, nagsulti yung takag nag-away ni sila, para di na kumo paluma og kuhaan ni, ako pa hinungdan na magbugno ng mga mo actress gidunta ko, di nagunta ko mimisa, pero na may litson dito sa lamisa na sayang putong litson, na ano may, murag kaon gini human ani, sige na lang. Nagbisa ko alas 11 sa buntag, nahuman alas 12. Right after the mass, ni sulod ang duha ka pamilya dito sa kapamilya sa sulod. Abi na kong magbugno, nagakos sila. Nagreconcile sila. Grabing hinilakay, pinasayloay. Og to make the story short, nagkauli gyud sila. Hangtod nga napuno na sa emosyon ang Musuleyo. Nahilak na po ang akong mga lektor nga uban. Nahilak na po akong mga choir nga uban. Ako nakahilak na po ko. Ingon to ako lektor, padre, nadala po ka sa emosyon. Nahilak man ka. Wala man. Ngano nahilak man ka? Alauna na. Gutom na kaayo. Pas mo na taani. Lamin na inon nga, ma'am, sir, unya, natiwasa inyong hilakbi kay lain na ba tinanawan ani, mga una ta. Lain man tanawon og naghilakay pa ng kaong-kaon namin, naghilak pa sila. Bitaw, kana mo importante may zone reconciliation. Muna nga, mga asawa, higugmaa imong bana, pakamati na. Labi nagdakog sweldo, pakamati, good na. Ogway sweldo, patya. Hindi mo remit, di ka mo remit ha, kay maglagot mo kaning bana nga di mo hatag sa kwarta. Pag nagani bana diri ang kwartahan, yung asawa yung kwarta, wa ka na higugma dong. Brad, wa ka na higugma sa iyong asawa. Kay in marriage, aras, gihatag sa bana tanan ang aras, di ba? Dahil ako naghatag yung aras, 7, 6 or 11, it doesn't matter kung pila ka buok, gihatag na tanan, di ba? So tanan nga panginabuhian sa bana, ihatag yun ang sasawa. Wala man yung bana nga, dahil ako naghatag ng aspito man, imo ni tulo, ako ni upat, or tunga tadaan, hindi man pwede. Gihatag na tanan. Subot pa sabot, mga bana tanan. Tanan ninyong kwarta, iintrigar na sa inyong asawa. Bahalag wa kay kwarta, basta dagay kwarta imong asawa. Mo na'y kasal. Mo na'y tinuog yun ay gugma. Ihatag tanan kwarta. Kung hitsuraan imong asawa. Kung gwapa, ihatag tanan. Og di gwapa, tunga gansi ka. Di man hitsuraan, di bitaw. So, sa mga anak, kadungog na magpur Kristo, kadungog na magpur Kristo, home for the abandoned elderly dito sa Butuan. Abi ninyo, wala pa ba yung kaadto dito? Murag kumuto na kung kasing-kasing ba? Grabe, way gugma sa mga anak. Asa man day ang mga anak ani nila? Sa sila pa ang gagmay, kaya pakamat yan sa mga magpapa ang pagpadako ano yung mga anak, tapos pila katuig ba anak, nasabtan ko ninyo? Pila katuig na nga sakripisyo. Tapos karon ang mama nga tigulang na niya, pila na lang po katuig nga mabuhi kay, alam mo kalain na, dool-dool lang po nas terminal. Sa pre-departure area naman ha. Di kaya at timanon sa anak kay busy ko na ako trabaho sa una giabandon ba ta ng mga anak? Wala maya. You don't have love in your parents. Maglagot di ko magtanaw dito nga, grabe. Asa ba? Di ba ka ng bata? Labi na ka ng magngipon sa mga mama rin nga maatiman og anak, ka na magngipon ang bata. Di lalim. Pila ka sleepless nights mag-atiman kag bata. Pag mo tubo na diha, ilang tanon ang bata, o buhon ang bata, o unsa ba diha, kalibangaon ang bata. Di pwede ibutang kay mahilak, kuguso na lang, usay mo sandig na lang ang mama sa katre, patulog-tulog, pag mulihok, ang papa,
hagok-hagok ra, lami kayo, dukdukon, di mo apil og kugos. Di ba? Nya dugay ba na mahuman ng ipon kay diri na pod, sa babaw na pod, hala magatbang hantod katapusan bag-ang. Okay? Bag-ang. Pag human sa bag-ang, hay, kumpleto na. Di nahago ang bata kay mulakaw na. Salamat. Naburos naman pod. Nahanap po yung kuguson. Basti grabe. Pero they are not abandoned. They are well taken care of their parents. Tapos karon, pag sila na po si Father Leo, kailan mong Father Leo no? Kay 5 years ko si Father Leo din eh. Nag-uban minsan na sipit, nasa gisang talanahan dito nga mama, kabalo mo, 2 story ilang balay, ang anak abroad, ang nasa balay, ang iyang katabang, ang iyang mama nasa garahian. Himuan dito gamay nga kwarto. Dito gibutang iyang mama. Pagkalami ihilak, wa may kaluoy ning anaka. Ang iyang mama dito na, I don't know. Bisan ho mga bata, bisan pag unsa kadako ang sala sa mamag sa papa, kanang atong kinabuhi, kulang pa na ibayad sa sakripisyo sa mamag papa. Remember that. I hope dakan to mga bata pa ni Simba, pero mga mas-maas naman ni Simba tanan din mga tiguang naman without joke ra. So, to end my sharing, may suon, this is the loving relationship with the Father, the Son, and the Spirit, and loving relationship with our relationship, human relationship. Magsugod sa family. Kung na ay mga pamilya lagi diri nga Simba, please accept each other, support each other, forgive each other. Kaya ang pinakauna gyud dapat nga mo pasaylo sa kinsa nakasala diya sa pamilya, ang pamilya gyud unta dapat. Dili gyud ang silingan. Dili gyud si Mare, dili si Pare. Kay mo balising na dito og sila ang pasaylo. Mo nang matingala ko, nganong di man makapasaylo ang asawa, nga asawa man siya. Nganong di man makapasaylo ang bana, kayo kasing-kasing. Paaboton sa nga mamatay, adi sir magpasaylo, Dad, I forgive you. Forgive you sa mong baga, sa buhi pa. Wa man hindi mo gipasaylo. Mo may natabo sa akong igagaw, iyang mama, iyang naaway. Nagsantalan ako sa akong auntie, dying. Tawagan ako ang igagaw-gaw. Aniha na imong mama kay dying na. Kasing-kasing, muanhara ko pa der, busy pa. Undang na imong kabisi. Aniha na karon pagigiring suyan while napay time. Muanhara ko pa der, karon na lagi, di man gid to. Isa ka oras nila bay, namatay ang ako auntie. I told her, gaw, ayan na nag-ani kay patay na imong mama. Waray oras, niabot, naghaghag. Ma, pasaylo ako ma, love ka ka. Love sa mong baga, alam mong ganina, nga wa ka ni din eh. Umaya ka parata ng mamatyan, kaya dito na nato ipakita ang gugma, pagpatay na, mali na. While we are alive, make the most of it na. Express your love to each other. Dili kay, misa ko dili patay, nailongon, na manimba diha. Di man gani maningog. O saan pagkaluwas ang patay, di man gani mo tubag ng mga Ginoo manaka ninyo. Ang duklon, tubag po, manausap kanino kay, nag-ampo man ta para sa namatay, sirag, para ipakita nga nagsubo ka, nagluksa ka, hindi ka mag-ampo. O saan pagkaluwas ang patay, tubag yun ka. Dito sa Tikalo, nagbisa kong patay, duhar ka tao ni Simba, duhar ka bae. Ang pamilya, gikan sa Sambuanga, wa na ni Anil Butuan. Wala na gid ani, wala na ang barangay nag-atiman. Pagkaluoy sa namatay, barangay nag-atiman, pero at least na barangay. Ang problema po, duha ra gagawad ang ipasimba. So imagine sa simbahan nga naay patay, upat ra mi kabuok. Duha ka bae, isa ka lungon, ikaupat ko. 16 anyos ko sa akong pagkapari nga nagmisa, first time ko na magmisa og patay nga duha ra ka bae ni simba. Pero at least nalipay ko, at least na duha. Ang problema ato, kamera sa lungon. Huwag mo tubag tong lungon, di ko tubiyaan, bahala, tanuno na. Pero gilaay ko kay duha rin kabuok. Kung tag 5-5 tong halad nila, 10 pesos ra. Di kaabot isa ka litro gasolina. Di ba parehani ba nga pag magmisa kay kong daghan, ganahan ko kay daghan man pong halad. Ana. Pero gamay-gamay ra pong humili. Bitaw. Yung kung ati, napay mo apas, wala na pa dir, unsa may plano? Sugod ta? Sige, sugod ta. Mao to nagsugod mi. Payon ako, ang Ginoo manaka ninyo. Ang isa ka ba, di mo tingog. Ang isa rin mo tubag, manausap ka nimo. Imbes kay duha ra sila, di pa mo tingog ang isa. Naglagot man ko, otro.
Di na kaninyo, kaya di mamutiog ang isa. Kanimo ra. O, sige, otro. Ang Ginoo man kanimo, ingon puto ni tubag, manausab kanimo. Pasapasa rin Ginoo, kaya may labot o isa, kaya di mamutingog. Naglagot man ko, di ka mutingog ha. Ingon ko, ang di mutingog, mo ay sunod sa namatay. Nitingog ra. Nahadlok siya sunod. Di ra magwapa. Bitaw. So, importante dito ng Triune God, Father, Son, and Spirit, but not each one of them I have explained to you, kundi sa loving relationship with the Father, to the Son to the Father, and the Spirit. Mo nang pag-uli na ito karon may igsuon sa inyong tagsatag sa kapanimalay, bring that love from the Father, the Son, and the Spirit. Kay nindot yung kayo ang pamilya, basta na ay true love na even how big the mistakes and sins of each one, mas dako gud ang gugma. Mao nang bana makasala gani mo asawa, luhod ka bisan pag ang asawa nimo makasala, o kung ikaw makasala, luhod ka sa imong bana asawa. Pangayo gipasaylo kay importante na mag-uli gud pag pinasaylo ay. Kung ako nay asawa, kitahay simba ko. Basig donggon si Ginoo misar ba ni simba ko. Kung kita hindi ko pare na ko'y asawa, niya nag-away may, luhod ko dito sa kong asawa. Mao na tinuod nga, nagkahigugma, ay, di na ko magunaw nagkinsay sadaan or kinsay sadaan. Wala na. Day, pasaylo ako day. Luhod dito. Maulian naman ang asawa, kaya dali rin na mailad ng asawa. Luhod. Ilad-ilaron na dito sila. Ito joker bitaw. Luhod ka dito if you truly love your wife. Nga ba na? Pag-away ganin mo sunod, paubos Brad, ikaw dapat magpaubos. Luhod dito. Pero maulagi ang prinsipyo. Kung gwapa, luhod o gwapa, o di gwapa, pasag dahil lang na, maulian na taod-taod. Ito, no? So, atong ipangaliyo po, sudan sa misang onta, the Spirit of the Triune God, or the Trinity, will come to each one and experience it to our family. God bless. Please rise and let's profess our faith.